Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, maskara! Ambi ka ng bagay mo kita. Unsa? Ambi na. Ano? Tulisan di mo. Dagan mo storya. Aray ang akong puso. Kuha na mga silbahis. Nakuha nila ako bagang istradlan sa kwarta. Si Ola. Hello, Ola? Si Rafael asa. Ha? Nga naman ka, mura makag... Bunog ko. Unsa? O, sige punog. Magigsulti ko ni si Rafael. O, sige, kadiyot lang. At tuon ako siya. Kinsa kini, Marka? Si Ola na, nanawag. Nangita ni mo. Mao ba? Nahato na siguro niya ang kwarta. Makigsulti si Nimo. Nabunog ko na siya. Ha? Usay na bunog? Pakigsultihin na lang. Abi. Hello, Ula. Itulis ko, Rafael. Usa? Bahikat? Asa ka karon, ha? Asa ka? Paghinay lang, darling Rafael. Kinahanglan nga masusi ko ang kahimtang ni Ula. Daddy! Asa mo? Federico, Daddy! kuyog ka na mo. Asa mo? Ang akong agpason si Ula. Ngayon mo sula? Gitulis ko mo. Usa! Sige, kuyog ka na mo, iyo. Okay, Daddy. Okay. Kayo ang ganda mo. Rafael, darling. Si Federico na lang pa-drive ba? Ako na lang, diha ka lang sa likod. Okay. Daddy. Daddy lang ko sa likod, ha? Sige. Ikaw na lang utang mo drive, Federico. Dad? Ako lay drive? No, ayaw na lang. Malangan na kita. Ato na kita, ha? Diha lang ka mo sa loyo. Daddy. Okay ka na? Okay na ko, dire. Pagsulti lang, Daddy, ha? Kung magpapuli ka. Okay na. Okay. Animal kinis, Federico. Ang kamot. Gipakamang diri sa kumpa. Daddy! Tinood nga gituli si Ola? Maway ang sulti. Gibunog ko no siya sa mga tulisan. Uy, mao ba? Natagpukong-pukong siyang kamot. Ngani kamang paingon si babaw sa kumpa. Animal kining tauhan, no? Daddy, may pamunday ka mo drive, Daddy. Kaya ko pa kinay Federico. Very good, Daddy. Kusiyon ko baka ang kamot, no? Ay! Federico, naunsa ka? Naunsa ka man, ha? Ano ka, Federico? Kuan, Daddy. Kining, kabantay ko, Daddy ba? Kung nakautan mo na ako kung bugas. Ay, unsa kuyawan mo lang ko nimo. Ano ba saan nga? Ikalit ka man ko dihag aray. Okay ra, Daddy. Okay ra.
kaniya na sila si Rafael. Hola! What happened? Sir Federico, Salita mo. itulis ko. Gigulata ko. Mama! Lagot ko na. Kisa may nagtulis mo. Wa ko magkaila, pero nagsulob sila og fatigue uniform. Fatigue uniform? Apin akong mga army, apin akong sikpuwen. Tulis man di ay. Bayo. Hola. Sir! Hoy! Sorry Wala. yung kaayo, sir, ah. Wala. Pagsulis ni Roda. Ha? Siguro kang gitulis ka. Ang sinuntonin mo lang ako? Ha? Namagkag ko? Basin og tulis mi. Unsa? Uy, saksimbak ko. Oh, dili ko magkayo mo ni Ana, ha? Una yun kong tulis ang akong kaugalingon. Bayot! Basin og pagi lang nini mo, ha? Si Pagi. Uy, unsa ko dire? Mukiri ko dire si mga tubangan. Kung ako'y pa'y naghimo anak unay. Ha? Bayo. Wato ko maghimo anay mo kung pasanginlan. Manas ginawa ko ng sakit. Nagdago ang imong baba? May dugo imong baba, yun. Sakit pa kayo akong gilid. Gisok mag-ugipatiran ko. Og ang kwarta. Inadaan nila, sir. Bayo. Hey! Huwag yung gagabantay na. Animal. Gisagunson ko nila sa pag-igo. Uset. Dali. Relax. Dughan hapo na to. Relax. Dali. Kalma lang. Ha? So, ayaw pala habis yung gasok na ha? Ay, imong dugo ba? Kaya ma-high blood ka. Delikado kayo. Marga, ang tubig ni Dari. Ang tubig. Tubig. Darling, inom ana. Day tubig. Sige na. Buset. Kitag nga, no? Sa gunson man yung tulis-tulis, ay. Sus, Fighting. Doon ay patrol car kami agi. Duha na ka patrol car ang ako nakita kami agi. Doon na sa alarma. Oh, doon na sa itulis. Tulis. Kinsa may gitulis? Mato na tong katong bagong nagpatubil ba? Nakaagi ko no siya dito. Usa ka bayot ko no gitulis. Oh. Bayot gitulis? Bayot, sakop doon, Rafael. Mao ba? Ikaw ay kumpiyansa, ha? Kaya ang target na mo rin sa mga tulisan, mga bayot. Oh. Bayong ting. Oh, mao gani. Bisag, basig ikaw niya sunod biktima ba? Utsa. Darling Rafael, unsay sugyot sa hepe? Gitambagan ko nga dili ko mo kumpiyansa. Kinahanglan ko nung doon na did ko'y bodyguard. Bodyguard? Bao ka na, darling. Kinahanglan ko nung doon na did ko'y bodyguard. O, kinsa man imong himuong bodyguard? Ay, lisod man ka na pangitaon ang bodyguard kay basin og unayon na puntag tulis na mong bodyguard nako. Sa may qualifications sa kuhaon imong bodyguard, ha? Kanang maantikong manalipod ako. Sincero nga mutabang. Dili palahubok. O guway da utang record. Kung si Federico na lang, okay ka? Yes, si Federico. Ayaw lang. Mangita lang ko og lain. How about magkuha kag membros ka pulisan? Pulis? Murag dili ka na mahimo marga tungod kay dili man kita opisyal sa gobyerno. Mao ba? Yun, sir. Miss Marga, ang dami na ang lamisa. Darling, tana? Ayaw palabi ka ko sa hitabo. Dili makaayo ni mo. Dili ko nakalikayan, Marga.
Ay, hinaguan ang kwarta. Ug, mahanaw lang sa tumang kadali. O niyon saon taman. Ha? Kung magpada ka, ana, o sa may mahitabo sa mong lawas, ba? Darling, dali ko gustong handunay daot ang mahitabo ni mo. No, mamatay cute ko. Marga, Yes, darling. Mamatay ko. Kung sa'y mahitabo ni mo. Charles. Nana ka di ay, Federico? Ikaw ba? Yano-yano lang kagtawag sa akong pangan. Kabantay ka na. Ay, ang Kapitolyo? Sa din gusto ni mo, ha? Baya. Kaduko nung ra. Tanaw. Kapitulyo may nagipangita. Ay, klaro hay ta. Tawag kog senyorito. Okay, senyorito. On sa isudan. Naipotsero. On sa pa. Sinugbang... naisinugbang baboy. On sa pa. Kinilaw nga tangig, eh. Anya, asa naman sila sa daddy? Nagsunod na sila. Mao ba? Okay. Mukhaan na ko. Gutom na ko. Uy, what pa blessing, uy. Blessing ba, Oroy? Nana sila sa si Rafael, oh. oh, Federico, mayo kaya niya ka na. Ay, yes, daddy. Tagsarag yung kita magkadungan sa pagpangaon. Yes, daddy. Marga, ati mo na, daddy. Of course, Federico. Darling, sige na, lingkod na. Ati mo na, daddy. Pakita ko nga. Okay. Pakita ko nga. Kanabang pagkaon mo. Ang akong amang. Of course, Federico. Darling. Okay. Sige na. Yang imong plato, kutsara, tinidor, og kining tissue ko ipaduol ni mo, ha? Ingon man ang imong tubig, okay? Ay, salamat, darling. O, kano ah. Kabantay ka na. Paano kung gustong makita ni mo? Nga imong yung silbihan ng akong daddy. Kung may mo, hungiti. Ha? Kay, pinangga sabkay na ko ng akong daddy, eh. Federico. Gusto na ka mo mga una kita. Sige na, mga onak kita. Onday na ko, daddy. Onday na ko. Lusog na ko, Federico. Pasinog, nagol ka sa kwarta nga di pang tulis, daddy. Tinood ka na, iho. Ay, daddy. Kabantay ka. May nanawag ni mo. Oh, si Mr. D. Hello, Mr. D. Nauli ka na? Yes, magkita kita. Okay, nandoon ko na ang deed of sale. Ingo man ang la title sa mga property. Okay, yes. Okay. Magkita kita. Kanusa? Ugma sa buntag. What time? 11 in the morning. Sige. Okay. Sige, magkita kita. Okay. Sa man ang gusto ni mo? New Moon Hotel and Casino. Yes, Mr. D. Okay. Okay, bye. Daddy. Kasi nanawag niyo, daddy. Si Mr. D, magkita kami. Kaya nang bayran ang yuta sa isla nako. Pilay, baligyan mo, daddy. 100 million. Oh, W-O-W. Wow! 100 million? Pilay ako, anak, daddy. Unsa? Federico, dili pa ka naangay, dili ka pa angay nga mangayo. Ako pang i-deposito sa bangko ang maong kwarta. Mau ba, daddy? Paabuta lang. Asa ba, daddy? Huwag ka magkinanglan o witness, daddy?
Ayaw na lang Witness. naaman si Marga. Okay, no problem. Nagpasabot na dadi. Nga mas gipalabi ni mo si Marga kay nako. No, dili ka na mao, Federico. Ayaw na lang, dadi. Ayaw na lang. No need to explain. Okay rin ko. Wa ka magkinahanglan ako, dadi. Wa na ka magkinahanglan ako. Isip witness ba? Maunta. Wa ka magkinahanglan. O bodyguard. Federico. Bodyguard. Darling Rafael, naamagin sa Federico. Mas maayo nang makuyog sa Federico. Ano na, makatabang sa siya bantay. Bodyguard. Okay. Sige, mukuyog ka, Federico. Ay, dari. Salamat, dari. Nangga, gini ka. Excuse me, una. Mato ko sa restroom. Kuyugan ka na ako, darling. Ayaw na lang. Ako na lang, Marga. Tones, Daddy, paingon sa restroom. Sa ba? Ayoko guniti. Ari, sige na. Mahimo ba, Federico? Oh, sama ka. Uy, abi ko pag musumbong ka ni Daddy. Hapit na. Oh, really? Ikaw pa ni malaki ni mo eh. Dito sa sakyanan pa lang ha, nagsige na kagdamang ni mong kamot sa kong paa. Tungod kay ikabantay ka. Di na ko kapugan ng akong kaugalingon. Diya ka na. Ang pasok ko, Sir Rafael. Kaliot lang. Ano? Kadiyot lang. Kanus ata mag-abot pag-usap. Ano, buang na ka? Kabantay ka na. Diya ka na. Maya. Di ka makalikayin ako, Marga. Di juga. Once nga magkinahanglan ko ni mo, dapat kang mutuman. O dili ka makabalibad. Tungod kay, may gikuptan akong alas. Mutuman ka sa akong mga panginahanglan. Whether you like it or not. Sirika! Ay! Ups! Hola! Pahiya na mong bangag ka sa ilang. Tungta ka! Meron ka rin bang kang tungari, ha? Wa ka bantay! Wa ka kabantay! Ha? Wa yun, no? Kaya nagsige magkagtanaw ni Marga kanyang lakaw. Nagkibot-kibot ang imong ba. Yamat! Ug unya, may pehiyom ug may katawa ka. Osa? Pero okay lang. Laughter is the best medicine. Tambal ginang katawa niyo rito, pero kung mukatawa lang ka nga ikaw rang usa, uy, tambalan po na, oy! Hola! Gikuyawan man ko ni mo, darling Rafael. Di kuyawan nga unsa. Kanagong inyong pagbinayran na ugma. Sayot ang imong ibaligya. On sa mina cash kid na. Dili gina check eh. Madiguro ko, darling. Kas, gyud ka na. Cash? Duha ka na kamalita. Duha ka maleta? Pero darling, oso na biro ng tulis. Unsaon na lang. Marka. Sorry, darling. Pero, gibati lang na kung tumang kabalaka. Naaman si Federico. Darling. Ngano ka man? Ngano ka? Never mind, darling. Wara. Mga ikakibot. Kabantay ko ninyo. Magtingog pero kapantay ko ninyo. Kumusta naman mo? Ha? Kumusta naman? Kumusta mga ikakibot? Ano yan? Okay lang. Paabot mo. Paabot mo, didi. Around sa yun. Marinong grasya, Ay, binainay man. Good. Basta. Imong mando. Andami, kakibot.
Ang dami. O nga ginahanap ko niya, mga gupuhon na tayo, pero mga ngilaron mo tingog. Okay. Yan, dami. Okay, mga kikibot. Asa man? Asang grasya? Pabot, bis, panalangin ba? Panalangin, ha? Panalangin. Good. Okay. Simple kayong pagi. Di ba? Okay, bot. Simple nga pamaagi. Yes, Bantay mo na. Ah, Ano bitaw ang balibaran ko? Da. O sanita mo? Balibaran niya? Ya. mautang ka. Kapantay ka? Yang gipalabihan ka itong mga inoong babae nga batanon. Itong yang ibay ba? Napaksit na nos daddy. Paksit. Mautak. Utak ni. Oy no. Ato na yung bahino na. Bahin-bahin na tas grasya. Pitik. Ang inyo, kani, hatag na kong inyong hinaguan. Kapantay mo mga kibot. Tara! Pitik. Darling, kita gid ang mangunay. Yes, darling. Kitang totoo ni Ola. Kitang muhatod niya itong kwarta, itong tabang alang sa asawa sa akong kahero. Darling, Ay, makonsensya ko. Kung dili kay na ko sa kapunan sa kong tabang alang kanila. okay. Ikaw ang mag-iko. Sir! Yan ako, sir! Kuyog ka na mo, Ola. Ay, asa man ta, ma'am? Maghatutag hinabang sa tamat yan. Ang iyang kahero. Uy! Napubyan ako! Ayaw kahadlok, Ola. Ano yan? Ay, adawata ka ni. Pistola! Oh, yes, Ola. Mugamit ka niya ha? Naa ka niya na. Og, ako sad ba doon naman sad ko da? Bay niya, no? Dili ka kumaunay ani kabutoy. Unsi mo, unay? Ay, base ba ni kablit ako, ani? Ani ba tumong sa ako ang ubol-ubol ang sumbukan? O, ayro pod, Ola. Sige, ato na kita. Hindi ko yawan naman kung so good, oy. Okay nga naman, ha? Basi nung doon na sa pang-hold up na to, ba? Ay, dunay mo para ayaw hunungi, ha? Maoban, sir. Mag-agad ka sa komando, Yes, sir. Doon na lang ta sa maundapit, sir, no? Then, gitulis gani ko. Padayon lang sa pagmaneho, Ola. Yes, sir. Asa man, mga kakibot, ha? Kontento mo sa inyong bahin? Okay, kagibot. Okay kayo, no? Kabantay mo na? Asa man, ni abang tanan? Niya, kagibot. Niya, kagibot. Ang grupo sa mangungot, di ba? Diya na, kagibot. Ang grupo sa mga mangingilad, di ba? Kana. Roll call man kita. Ang grupo sa pagpanulis, di ba? Larong ni, kami karon ang naglihok sa mga. Kalimot ka. Kagibot, ako ni. Okay. Ang grupo sa mangungot, asa ang income? Kabantay mo na? Hinay man kagibot, hinay. Pero, doon ha. Ano, saan among girimot mo hara? Very good. Ang grupo sa mangingilad, remit. Kamera mong income ang kagibot kay bulos way mga tao. Balas, ay, kuan. Way mga kwarta. Pero, doon ha. Baya, doon na, tingog doon na, kayo, kamurigi doon na. ka paro tingog na. Doon na kagibot. Doon na, ani? Doon na? Doon na. Doon. Aki sa may inyong mga biktima, be? Ngutana ko? Kadaghan sa Tagalaing probinsya kagibot ka ng mga pasahero sa mga barko. Oh, good. Yan na, marabang nagpakahilo man ang grupo sa Mauligyaig Mangga. Di arami kakibot.
Maya. Kusog ba? Ubay-ubay, kakibot. Maya ang tingog mo. Epektibo ba ang inyong pagdapit sa customer? Epektibo kayo, kakibot. Ang sugato naman namo, mangga, barato ra. Oo niya. Di ay among niya gisugat, mangga sir. Nangutan na og pilang kilo. Ang ito ba nga, barato ra sir, 3,000. Naku naman. Uy, kamahal ko na. Nagkuyawan. Mangga, tag 3,000 ang kilo. Mato nga akong gihungan, mangga. Ang kalugan na, manggamit ka ba? Ay, presko. Niya, uban estudyan. Niya, may dubag. Asa, Ano yan? papili ako. Password na. Password na Mangga. mangga. Yes, kakibod. Para ginusinti ang dating ba? Mangga. Anya, asaman, mo rimit mo? Kakibod. Uy, very good. Mo niya itong negosyo. Nga ang puhunan, mora gyud ang guts. Bantay mo na, guts. Abilidad, kaabdik. Dali ba? Labaw tanan, ang kaisog. Yes, kakibod. Yeah. Ang grupo sa mangingilad. Atagi kong update sa inyong paagi. Okay? Okay. Nailaing customer. Mainding, palihog. Tiwason ko pa rin nga akong limpyohan ng sakyanan. Oo, bay. Salamat kay Miss Anungsi. Okay, sir. Mana? Amping mo, amping. Mainding. Saan bayot? Mainding. Kining maklaro hay lang tabaybil ba? May tungkol sa unsa. Ang pasiglain ka na ako, mga sa charity ba? Perming na anak, sikit rin ako. Kasabot mo ba? Kasabot kay ko. Unsa man, nagkarelasyon na mo? Katuon na lagi kang bayat. Boy! Unsa? Tanaw na ako, murag suod na magod kayo. Tungod na ni mo. Ikay na kaingon, anak. Ikay na kaingon sa ikay ubos diyan ni mo. Kuan ba iting kining? Tapos tanong, huwag siya tuon, maghimong kang bayot ka. Bidaw Gisawayan ko lang siya kung makarawat ba siya sa kong pagkatao. Pero kung dili, unsaon taman. Hindi lang ka basa. Baiting. Probi. Gool ba kay charity? Dako ka na siya gugman mo, pero huwag yun siya magdahong, inaana di mong pagkatao. Basta ko ang kalitan ko, lagot ko ni mo. Bay, gino ko. Ay, tabag! Gitulis ang kasir! Gipot! Mangas ka, Bebel. Gitulis ko nung kasir, bay. Rupinda, no? Tutso! May kawas na tulisan. Nagpit-bit ang pistola. Nara siya, bayo! Nara! Labayon ko sa nangisulinan sa brake fluid. Naigo siya, bay! Haba, hindi! Haba! Sus! Binyagan siya. Gusto na musakay siya motorsito. Gugtol ko siya. Bantay, bay! Di kisig-kisig dagat, Bebel! Ito na! Uy! Nabtan niya! Naglayo sila! Natupad sila! Gulitan ni Bebel ang kamot sa tulisan. Nagulit sa armas! Nakinilugay sila! Bantay! Bebel niyo! Doon na ang armas ha! Ang subukat niyang armas! Hapit na tumong ni mo! Wala! Nakinilugay sila! Nalagpot ang armas! Nagkabuhay sila! Huwag nibaro sila! Huwag ang tulisan! Nibuno itong kutsilyo! Bantay, bay! Di na si Bebel! Di pati si Bebel! Naiko ang tulisan! Ang tulisan sa... Ay! Naiko sa si Bebel! Nibaw si Bebel! Pak ka na! Natumba si Bebel taon o ang tulisan! Ang tulisan, daling may sakay sa motor. Huwag daling sa may bago si Bebel. Giluksuan niya tulisan. Nakasakay sa motor. Optos, nakatumba sila sa naligid sila. Ay, salamat. Niabot ang mga pulis. Sasay na, sir. Sasay na. Oo. Mori tulisan, sir. Mori busil ka, sir.
Oh, salamat kay Nanay Ambulansya taon. Paliw taon, dali taon na. Sa marar, taon ka sir taon. Puriya, dalian niyo, Sir Police. Dili mo, saan nakapugong kung nakigawas tulisan? Kinsa, ha? Asa siya? Dara sir, ay, si Bay Abel, ay. Doon rin, Abel. Oh. May kani kay. Yes, sir. Wa ka madlok bay no, nakigaway gusto lisan bay. Oh. Mayo kay huwag ka mahadlok, Abel. Bitaw. Yeah. Kung nakikaway ka sa tulisan. Mabitay gisulti na ko niya, sir. Tungod tingali sa akong kalagot, sir. Ngayon gipo sila nga mong kasir. Mautong nagtinguha ko nga mapugnan ginako siya. Abi ko niyo, sir, giba mo silbi ang nakarahong dako. Abi yung matay na mi. Pero Chris Bay Abel, why kadlo ka, gidagga taon niyang tulisan taon? Og mao taon ka sa burutay taon sila, sir. Nang ginilugay sa armas. Naglag, nangalagpot gali silang duha. Og mao taon nga, nagmanumano sila, sir, oy. Hangtod nga, naginilugay sa sila sa armas. Og nakasakay sa motor ang tulisan, giambak ka ni Bay Abel. Og kining hanggang dako, ay, kining, sus, kanahan kining, sus, Ha? Ayaw. Manano na yaw, sir, manda. Kini pa yan! Oh, Ayaw na. Ay, kupugi, sir, ay kupugi. Biday. Sulti lang ka doon. Kasi may abilikig sang ka mo. Diri pa ka na ako. Diri pa ka. Ha? Kito'y nga, di mo. Abel, sir, Abel. Saludo ko sa imong kaisog, Abel. Di lang ko gusto kagubot, sir. Kalinaw ang gusto na ako. Abel. Ato ng ambulansya ug nakarga ng kasir nga saparan in town. Oh, bay. Nagkarga ang taon. Okay ka, kisito'y nga, di mo. I think, sir, inting butikol. Kamong duha. Kamong duha mo yung mong unyang witness. May problema na, sir. Witness lang. Okay kayo. Sige. Salamat kayo. Sir. May kamo kami, sir, kaning, nga- nalipay mo niya taon mo, sir. Kay ugwapan, so, magkamatay itong dunga ba? Purbida. Inting! Inting, ko sa may nahitabo, ha? Ay, day, sir, day. Tulis, biday. Ha? Oo. Abel, inting. Ato na kami. Ba't doon din na mong tulisan, ha? Ciao, sige, sir. Salamat kayo, sir. Salamat, Sir, pulmatan ni po, sir. Yaw. O niya, asa naman ang cashier? Ay, karga blood siya, eh. Ug ang tulisan? Ato na. Nagsakay na sa patrol kan. O, nadakpan di ay? Dakpan, oy. Salamat sa mga pulis, oy, nga nakadakop sa tulisan. Dili pulis nakakop, day. O, kinsa man di ay? Kato to, ito. Di balik pa nobil. Kato, auto. Kinsa ba? Si Abel taon, ha? Si Abel. Ha? Oh, sos. Ang bayot? Oh, day. Naglagot mo ko na niya, pero sa yung gibuhat taon. Salud! Saludo ko niya. Unsa? Bye, Bel. Bye. Oh, painting. Si Sariti ba yan? Oh. Charity, may adlaw nimo. Congrats. Congrats sa unsa. Nahimo day kang bayani ron. Ha? Ikaw day karon si Darna. Unsa? Ikaw day mo ay nakadakop sa tulisan, no? Katsamba lang. Katsamba. Unsa? Oh, kadiyot lang ha. May nailaing may abot. Ano gusto mo? Kadiyot kayo. Olvida. Oh. Bye, Bel. Bye. Tagiyan nagsusunod ng Hanoy. Si Sir Mangkaw na. Unsa kay resulta? Gipatawag si Abel sa tag-iya. Ay, si Inting. Nigawas na si Inting ay. Inting! Ay, day. Kumusta naman? Unsa na? Ako, gipremiuhan di may Abel Sir Mangkaw. Mo ba? Unsa may gipremyo? Ako, cash. 50,000 pieces. Ha? Kanya, cash. Gihatag yun. No, haya-haya kuit. Yahay lang. Gawas ba na doon na tao ilaing offer sa Mangkaw niya. Unsa man? Nga kung minyos by Abel, siya may gasto tanan. Libre bay! Unsa? Lagot ya gada. Hey! Ganong nahitabu pa ni. Ha? Gano? Kapinugtong manggol siya kakibot.
gisulo ba niya? Buang siya. Buang siya. Di kabantay mo na. Hanggaw siya. Ang kuyaw ug ang pait kakibot kung mag-video kito siya. Unsa? Tingalig mag-video kay siya ug i-shout out ka. Oh, no! Dili! Bada! Dili! Kakibot. Ha! Kailangan mutuman siya sa atong house rules. Ang atong number 1 nga house rules. Ha! Karaan, pero epektibo. Kaya it must die. Number 2, kung dili makaya, harakiri. Kakibot. Kung nasud ka na sa bunuan, o guway kagawasan, kill yourself. Mo ka na, kakibot. Kinahanglan, nga iyak ka ng buhaton. Salamat nga ato nagyong nahatag sa asawa. Ang salapi alang sa pagtabang kaniya ug nakaam-am kaniya kadiyot sa iyang mga kasakit nga gibati tungod silang kahimtang Marga, darling. Mao gyud, Rafael. Bueno, dali sakay na. Salamat. Oh, okay. Salamat, ganyan naman, sir. Oy, Miss Marga, thank you. Ngano, Ola? Luwas ta sa tulis. Ha? Unsay... May kitulis na sa doy. Ha? May gitulis na sad? Kaysa mga gitulis? Usa ka gasoline station. Unsa? Ay, gipusilin tao ng cashier, oy. Ay, nalangani, ikaiwa mamatay. Og ang tulisan? May lampos ba ang tulisan, ha? Bao ba? Ula? May lampos sa pagtulis, pero wa mo lampos sa pag-ikyas. Unsa? Oh, Di pasabot nga. nadakpan. Oh, unsa ka to? Nadakpan ang tulisan, ha? Yes, sir. Nadakpan ang tulisan. Ang ipahalipayan ang kapulisan sa ilang gihimo nila mga binuhatan. Bitaw. Dili ba lang mga pulis ang nakadakop sa maong tulisan? Kung dili ang kapulisan, kinsa man ang nakadakop? Ang usa kang pump boy, mao'y nakadakop sa tulisan. Bamboy. Oo, sir! Usa ka pump boy, may nakadakop sa tulisan. Okay. Karon dayon, modritso kita sa police station. Tanaw na to, kinsa ang maong tulisan. Kay basin, mauna sab kini ang mitulis kanimo, ula. Yes, sir, mga tuta. Marga, sige, modritso kita sa police station karon dayon. Maayo na lang gani nga, dili kita ang nabiktima. Salamat na lang. Ola, sige na, manglarga na ta. Sa makausap pa, congrats. Salamat, Charity. Gi-premiuhan di ay ka? Wa na ko pabuta pero gihatag man, sir. Oh, adios. Ug akong iampo nga dili ka mamatay. Charity. Labing siguro, muresbak nimo ang mga kauban at tumuong tulisan. Ug patyon ka. Kung may man ka lang imong giingon, kung itugot sa kay Tarzan nga mamatay ko, wa ko'y mahimo. Mao ba? Pero mas maayo nga muhatod kog pan sa prisuhan kaysa mudagkot ko og kandila sa imong lubganan, Abel. Charity.
Inting, adto na ko. Ay, sa paglakaw. Ha, nga naman? Ay, gusto magkikita. Si Mr. Mangkaw ba? Nga naman ko, no? Makiktae. Tabi. Tarong dia, uy, ikaw ba bugal-bugal yung Tabi siya kastanan, eh. mo. Naman so, dali. Nga no, di ayaw sa may tuyo. Mulakaw na ko. Musambis ako rin akong PDS kung personal data sheet. Ay, kadiyot. May applyan kong trabaho, nagdali ko. Oy, kadiyot lang kayo nangita ang manager na mo. Nya tag-iyas sa gasolinahan. Miso si Charity sa office sa Tagiya. Kang Mr. Mangkaw. Gidaan ni Bainting. Ngano ka? Ano ba ikaw si Charity? Yes, sir. Wala kay trabaho. Nang-apply pa, sir. Hard on the spot. Kuhaunti kang cashier. Starting salary, 20,000. Oh, ha? GO lang una ka. Sir. Ayaw ka, look. Tungkol kay magbutang na ko karog secretary guard. O naapon si Abel nga may manalipod kaninyo din eh. Sir. Unsa man dawaton mo ang akong offer? Una-hunaon pala na ako, sir. Okay, sultihi ko kay nakinanglan ko sa labing madaling panahon. Immediate hiring kining akong. Kining akong panginahanglan toon kay napusila ng akong cashier. Oh, what's the resulting problem, ha? Iya kong gi-offeran og trabaho, cashier. Ay, uli kayo. Doata na. Bilis nilo. 20,000. Oh, sus! Kito. Katako, biyataon na. O sa'yo, pang bangitaon pa ni mo. Doata lang na. Pero ting... Ay, sus. Ay, pero diha. Karon, ang tuyo ni mo, masabit ka personal data sheet sa imuhang i-applyan, di ba? Oh, tinuod na. Oh, nya, wapay siguro, dawaton ba ka to, di ba? Pero karon na, siguro na. O, ha, imo pa yun yung mga kaupan. Inting. Oh, may balik man sila pagsuod sa office ni Sir Mangkaw. Nisuod si Charity. Uban kang Bainting. Ngano ka? Unsa naman, on Charity? Inting. Sir. Akong gafiran kini si Charity og trabaho, poli sa cashier. Immediate hiring. Mabitaw kita bagan ko, sir. Ano gawin kaya na yung kahigayunan ng mong gi-offer tao niya? Mulakaw na ito siya, sir. Kaya yung isang may tao itong PDS ba? Tayo gi-applyan. Oh, mao ba? Oo, sir. Yung bilo gibit-bit yan, mauna siya, sir. Oh, unsa na, Charity? Yes, sir. Dawaton ako. Yes! Oh, thank you. Og laing offer. Kung magminyo mo ni Abel, sagot ko ang lahat. Ako'y gastos sa tanan. Oh, sir. Masin makaingon kang chismoso ako, ha? Oh, Charity. Masin makaingon kang marites ako. Pero naibaw ko sa dagan sa mga tao nga kontrabahante na rin, Charity. Kadagan man ko nakakita kanimo, naibaw ako nga may relasyon ka mo ni Abel. Sir. Di ka magmahal ng Abel. Buotan ka na. May iso, may kahanlok. Kung mulaban na ni mo, mulaban ka na. Sama siyang gipakita nga paglaban sa iyang trabaho o kang pagparanipod sa iyang gitabuan. Andam niyang gitahan ang iyang kinabuhi. Aron batakpan ang maong tulisan. Sir, break na mi. Oh! Break! Nga naman! Wa magkasinabot, sir. Oh, pagbalik mo, pagminyo mo. Ako'y gasto. Sir. Selving premyo na ko kang Abel tungkol sa iyang maayong binuhatan. Excellent. Sir. Paibawa ko ninyo kung kanus ang long table. Oh, wa mo'y gasto. Ako tanan. Sir! Sir, kuan... Siksi ko, siksi.
Ako'y sexy sa imong gisaan. Oh, witness ka. Witness ko, ako'y saksi, sir. Inting Budikol. Okay, sir. Kanang ako, dili na sa dinting. Commitment ko na. Ha, O ito ako kinang tumanon. Oo, dungog ka, Charity, ha? Unsa na? Pero, basin og iya pang giunang-una ni Charity. Okay lang. Basta ang importante, Charity, ha? Magsugod ka na sa imong trabaho. Isip cashier, ha? There is akong kasulirahan. Immediate hiring. O di anging pasalamat. Ano yan, dawatan eh. Ala, unsa man ni, sir? Silping pasalamat nga wa kanibalibad akong palipay. 10,000 pesos. Thank you, sir. Bay, ay. Sugat na to, eh. O, bitaw inting. Mainding, Ay, bay. gikan lagi mo sa sud o kuyog ni mo Charity. Yes, bay. Kongrata, bay. Kongrata siya, bay. Kung sa'y kongrata? Kongrata ba? Kanal manuha ba? Kongrat. Ano ba? Ha? Angay ka malipay. Angay kong malipay sa usang hinungdan. Kuan, kining. Magkauban naman tabayot. O unsay magkauban. Si Charity. Mao na siya install na tong kasiro nila sa tuang station. Unsa? Yes, bay. Oo. Siya bagong kasiron. Sweldo may dibil. Doon na pa yung advance 10,000 pesos. Uy, tinuod ba? Tinuod na bayot. Bayot ko na ba eh. Kupin sa bangkaw. Away na babae ko. Mag-menu ako na mo. Siya gasto tanan. Chismoso kay si sir, no? Mao ba? Pag-menu na yun mo. Uy, never. Charity. Wa ko mangandoy nga ang mahimo na kong karibal lalaki, no? Charity. Proud pa tingali ko nga akong karibal mao ang kabit sa akong mahimong bana. Kaya na nagmatuoy nga gwapo ug macho ang akong bana. Di lang ko og bayot inting butikol, uy. Dahil Charity. Sada ba yun? Isugod sa trabaho. Ang naraman sa kong limpyo sa opisina, sir. O sa kasir po, duman naman po. Trabaho na din. Labing mayo noon, painting. Karon nga, niya kauban ng yun ito sa Charity. Saman. May kausaban ng dagang sim kinibuhi, ha? May kagayunan bang magbalik mo, Charity? Ha? Bayabil? Hindi na ko ipamugos sa kung kaugalingon, painting. Bay, kuan kining. Pasag di si Charity sa iyang gibati. Bayabil. Pero nalipay ko nga nagkauban ta niya. Makita ko siya kanunay. Bay. Si Abel, siya ang nanuktok sa pultahan nga bildo. Ituit lang. Unsay tuyo? Parisibo, 50 litros. Diesel. Okay. 50 litros. Diesel. O di ang bayad. Okay, salamat. Pabutas ang sukli. Okay. Nagsikisik tanaw na ako. Di na ang resibo o. Hasta ang sukli. Okay, salamat. Today, dawatan ni. Unsa ni? Bibingka og empanada. Ngikan na sa Asturias. Hala, lami ra ba na? Akong ibilin. Sige, rin ako. Akadiyot. Ano? Bayad aning bibingka og empanada o. Bayaran na ako. Sige, diya ka. Sayang lang, Abel. Pero dili ko gustong double blade. Sorry. Kanada, lipay ko ng style, ara. Ang lipay maka. Texan ko, Charity, ay. Gusto mo ko yung text. Tagaan mo sa ibig ka. Okay, padada pa yun. Di atang sa tato ni may mood-mood. Amo, ni text wag siya nani mo? Text. Nalipay siya. Maliit na bagay. Porbida, no? Mura mong kaganang, inana ginabay, maliit nga bagay, no? Little things mean a lot, di ba? Gamay butang, may kahulugang tako kayo.
Diya ka na, Painting? Ay, sus! Magkaulir mo na ano! Mga kakibot, hilom mo ha? Hilom mo ha? Hilom mo, ito bagon ko ni. Nawag na ko sa Dari. Hilom. Hello, Dari? Hello, iho, Federico. Di ako sa presinto sa kapulisan. Kay gusto kong tanahon among sutao ni Ula nga kining nadakpang tulisan o saba sa mitulis niya. Uy, unsa? Akong patuganon. Hatagan ko dakong kantidad ang maong tulisan. Aron mutugan siya kung kinsa ang ilang mastermind. Unsa? Yes, iho, Federico. Dari. Ayaw na lang pangilabot, ana. Ano man? Dari, peligro kayo. Kamantay ka na. Ito kalig. Kagiton kas mga kauban, ana. Pasag din na lang ang kapulisan, mo'y mahimo sa investigasyon. Ayaw lang pagkapil-apil pa. Dili mahimo, Federico. Usa kini kalaing maayong higayon nga mahibaw-an nato kini. Kinsa kaning maong mga tulisan aron mabungkag ug madakpan ang ilang leader. Ug mahunong na kining sunod-sunod nga pagpanulis. Dari. Pahiyo. Hello. Dari. Oh, shit. Tadi sa day. Di-off na niya. What's problema? Bawang kibot. Hanggaw. Dili ba kibot? Kakibot. Kakibot, sa problema. Kana. Abi na mo sultihan ka. Akong dati ba? Katong hanggaw na kong amahan ba? Ano naman? Tuas presintos kapulisan. Kay iyang tanawon ang dadakpan. Nga tulisan. Yun na, sao na lang. Ano man, usito yun niya. Iyang patuganon. Kung kinsay leader. Paldo. Usay Paldo? Usay Paldo? Ay, kibot. Bawang kabot. Si Bawang Kibot. Bawang kamot. Kibot. Gusto kang mahibawan o kinsay leader. Dili kibot. Kibot. Dili ka kibot, pero muapil mo kasi dati ni mo. Akong giingnan nga di mo apil. Akong giingnan na pasagdan ang kapulisan. Gamaoy mo imbestigar ini. Pero ni supak. Usa magito yun niya. Gusto yun siyang ikaatubang ang tulisan. Iyang patuganon. Iya kiningatagan og dakong kandidat. Para mutugan kung kinsa ang mastermind. Kung mauna kagibot, sibat na lang kagibot. Usa? Biligro nga masing along ka to. Mukanta to. Nga ikaw Hiram! Shut up! No. Keep your mouth shut! Nakadungog ka kakibot! Kagibot. Kinahanglan kabugnan nimo ang imong daddy. Biligro nga mukanta to si Kakibot. Nga unya, makadawat unya og dakong kanti si Kakibot. Unya mutukan siya. Ano man? Lolo. Ayaw. Ano ha? Bada. Kaya ni sa motor akong kabalaka. Animal ba yan mo kakibot? Kibot lang ba? Kibot lang ba? Animal. Nisulti lang ko sa posibleng mahitabo. Wala. Gusto. Lolo. Gusto. Si Marga. Ay, si galahala niya. Si Marga. Kana. Siya mo'y makabadlong kang dari. Tuhuan siya ni dari. Si Federico kini. Nga naman kang nanawag man ni siya.
pagkon ko baka. Si Darling Rav, to sa suwad. Di ko yugan sa pulis nga, mo'y desk officer na makikita sa dakpan nga tulis. Miss Maricar! Ola, ngano? Gitawagan ko na si Rafael. Nga padoolon ko nimo. Aro mapaypayan ko. Dili siya gusto nga maalimutan ka. Mao ba? Uy! Nananawag nimo! Diha ka una. Uy, nagpalayo? Ano man? Dili siya gustong mahibawan kinsang nanawag niya? Nalimahong lang sa isda. Kung sa in English pa, something fishy. Ano ba yan? Animal! Tubag ka dayon, Marga! Tubag ka! Hello? Marga, my dear! My dear, sa kupuang mo, ha? Ano na nawag galit siya? Ay, kung balik ka sa, Marga! Federico! Dinamdumi lang, Marga. Nga sa usa ko lang sa pagpitik sa kong tudlo. Samain ni. Oh, sorry, di mo di ka kita. Dinamdumi lang. Nga sa usa ko lang pagpitik sa kong tudlo. Mahanaw ka sa kiliran ni Daddy Rafael. Federico! Unsay tuyo ni mo? Anong nanawag ka? Gusto kong pugnan mo si Daddy. Nga dili siya manghilabot sa mga tulis ka na itabo. Unsa? Naman ko mo sa presintos kapulisan. Aron sa pagsusi o pagtanaw. Kung kinsa ang tulisan nga nadakpan. O iyang patiguanon. Kinsa ang mastermind ni ini. Yes. Mao ka na ang tumong. Aron sa ingon, mabawi itong kwartang natulis gikan kang Ola. Ayaw lagi siya pa ilapta na. Kabantay ka na. Pasok di ang mga pulis. Dili ko gusto nga dumtan siya. Dili ko gusto mamatay ang akong daddy. Federico? Pugni si daddy, ha? Pugni. Nakasabot ka ba? Pugni si daddy. Tuwan na hinuon sa sud. Hindi ako sa gawas. Wa ko na kuyog dito sa selda. Agpasa. Okay, sige. Sige. Akong agpason. Good. Liho kayong, liho. Uy, may ambulansya nga niabot. Nga naman ka. Miss Marica! Ola? Ola, nga nung nagkagubot? Na ako ni piniriso nga ng hikog. Unsa? Si Rafael, ni Asia. Ni Asia, sir. Marga. Buseta! Darling, ano? Ang tulisan na nagpan. Naghikog. Unsa? Naku, tinuod ka, sir. Hinungdan nga nanawag na yung kong ambulansya pero tanaw na ko. Dila kong patay na kini. Unsa? Dahil, Charite, may sugo ka? Tix, man ka na ko, padulong ko ni mo. Unsa man? Inting butikol. Dautan nga balita. Ha? Unsa ang dautang nga balita? Nagpaminaw ko sa radyo ron. Dili palang gidugay. Gi-flash report nga ang tulisan nga nadakpa ni Abel naghikog sud sa prisuhan. Ano? Tinol ka ba, Inting? Bay. Mao ni sulti, Charite. Paminaw ko nun siya sa flash report ni Paul Lauro. Kung mao, ngilingig ka maong sindikato. Ha? Nga naman? Naghikog siya. Naghikog, nahadlok,
nga makatugan sa ilang grupo. Sabay, Karaan nga pag-iha. mao ba? Salamat, Dre. Thank you kayo sa pagtawag. Ano kon? Wa pagkasulti ang maong tulisan. Kung kinsa man ang ilang leader, kinsa ang ilang leader sa grupo. Dari, Pero may offer ko karon. Laing 1 million. O kinsay magkatudlo sa maong leader sa mga tulisan. Kay gusto na ko nga mabilanggo ug madugta sa presuhan kining maong mga tulisan. O kung mahimo, ipa-firing squad. O dili ba? Ipa-silya elektrika. Silot sa kamatayon ang ipahamtang kanila. Dari! Naglagot ko sa nakitabo, Federico Iho. Dari, relax lang. Ay, kabala ka. Ang imong health ba? Balaka ko sa imong health. Take care sa imong health, Dari. Walang ko kapugong sa kong kibati, Iho. Dari. Alagi pada. Nausa ka ba? Iramdumi. Si Marga taon batanon pa kayo. Kabantay ka na, Dari. Tinalig. Mukaging ka. Magitag lain. Federico. Busa. Dari, relax. Chill lang ba? Pilar ko tong kantidad niya natulis. Chicken feed. Federico, Iho. Bye, Dari. Oh, yes. Why, yes. Ganong kibot. Tanong nga na mong kibot, ha? Kakibot. Kakibot na yung ganong kakibot. Ano ba? Dili na maka-video ki ang maong tulisan. Dili asyo kasing along. Gano man kibot? Ayaw lang ginaanan. Ngano kakibot? Kakibot. Kabantay ka na. Ang banbitaw mo, ano man? Ngano, kabangag sa ilong. Tana ba na ka? Ano ba? Kabantay ka na. Lusot, no? Kakigol sa... Kakigol. Kabantay ka na. Naagi ka. Ayaw na kibot mo lang. Ngano lagi kibot? Nagharakiri na. Unsa? Hinapon. Harakiri. Saludo ko sa atong kakibot. Kabantay ka na. Kay mitungan yun sa atong house rules. Kaya kung masakpan o babakuti na, kill yourself. Hikog is the answer. Ako di ko'y mahalan. Sa tayo yung isulti? Maghikog ko kakibot. Kana. Usay sunod na itong plano kakibot, ha? Kana, doon lagi ka. Kakibot. Kakigol. Kabangag sa ilong. Ano ba? Ha? Okay, paminaw na ko. Paminaw. Uy, hindi abot. Nag-uniform pati. Kisam ka na. Uto isusa open sa charity. Sa kasir. Ako atuon, be. Itang kumpiyansa. Kasi tulisan po ni. Kay Bel, kayugi ka ba? Asa mo ta? Naitaw nga ni Sud sa office ni charity. Mas tulisan na sana. Mo ba? Oh, dali. Sunod na yun ako. May miso sa office ni Charity. Maayo kay nisud mo inting butikol ug apel. Charity, saan ang tawa na? Ay, mao na siya gikuha ni Sir Mangkaw nga silbing security guard nato dinhi. Lagi na uniform. Wa mo uniform, me. Wa bitaw. Mag-inis pa ko, sir? Dahil kadungay ka wa mag-inis pa. Bida. Okay, sige. Absent nga mo, sir? Girlo? Girlo? O, sir, ikaw? Inting. Butikol. Inting butigol. Gupuhon yun yung mga inting da. Kabantay ka? Kabantay. Butikol din. Ikaw, sir, kasi nga ano, sir? Ako? Abil ako mga, bay?
Okay. Instructor po ko. Instructor? Di ay ka? Kawan mo, Jojo, ha? Jojo. Dance instructor ba? Ay, di sir eh. Kuhan, self-defense. Mau ba? Self-defense? Very good, very good. May ano, sir? May ka na? Gamay na good, sir. O gusto na ko, sir, nga matuluan mong self-defense. Aron sa ingon, kung doon na siya tulisan, nga mo sabog tulis din eh. Adi ta maratol. Kung makamaot ang magpananipod sa itong kagulingon. Kani, murag, okay kay na, girlo na. Tuloy, may anabi. Okay yun. Uy, apil ko ha. Mas labi. Mayo. Gi, apil ka. Sige. Ikaw, gigisutin nga mo? Abel, sir, Abel. Okay. Niya, revolver na ko Ako ning gikuha ng bala. Ganiti. Ang gunitan ako. O, unsay buhaton ako na, sir? Imo nang itiyon sa kuluyo. Talikod ko. Sampulan di ka. Talikod na yun. Bayabil, talikod ko no. Ikay talikod, Abel. Uy, talikod na yun ba? Ayaw pag pinayot diha, Siya, talikod. tingali, siya. Okay. Sige, asa may mo talikod ninyo, sir? Sir, kinsabi talikod niyo, sir? Siya, na. Sige. Sige, talikod, sir. Talikod na yun. Sige. Bayot ka do? Di ka nga magpampuy eh. Magmanyikrista, unta ka? Unsa, sir? Sorry pero anong kunin mong dagway do? Nga magbayot eh ka? Kuan, sir, kining... Okay, purma. Kita na mo. Unsa ko kaabtik nga manalipod sa akong gagalingon. Sige. Unsaon man na, bay, girlo, be. Paminaw. Okay. Gunitin yung armas. Sa bahaton niya. niya, gunitan na ko, sir. Abel abtik sad, uy, magbinayot man lang gihapon ka diha. Ako nang nagunitan ng armas, nagunitan na ako. Karon, talikod ko Dayon, yun na ko mo sa akong armas. Itukan ko sa sumbuhan sa armas akong luyo. Dili sa akong buko-buko. Dayon, mo deklarar ka og tulis. Okay. Talikod na ka. Yun. Ya, sulti ni tulis. Okay. Bagyok, tulis ni. Wow! Great! Abtik kay ka, girlo! Nailog din ang armas ug imong gitiun pagdali sa agtan ni Abel. Ingon ana. Di ka maratol. Presence of mind. Simple na kayo, di ba? Simple. Pero epektibo. Inting kakita kating? Kita kayo. Abtika do. Kaliburang Steven Singgol mga. Ikaw na po. Inting. Liyok na yun. Ako na saan, Steven Singgol? Yan. Dawat. Sige. Abi armas, be. Talikod ako Tiyuni din ko niya. Sulti rin tulis. Sige. Niya. Niya nas kung kamot ka armas, ha? Sige. Talikod yun. Talikod ako. Okay. Niya. Sulti tulis. Hala, uy, kadugay sa ni mo lundin lagi kating. Ay, pag-iyong tulis eh! Ay, puta ba? Kung tagloy mo gunitan sa. Pero tiyon ko niyo sa armas, tubong si Buagtang, ha? Marumaro. Ay, nikas. Sundaw, gitagdo. Nikas nga. Amawa, gini mo inting, uy. Huwag ka matuban sa bando ni Carlo. Ay, magbutbuon ng imo. Tulisan, mata ni Marota! Darling, Rafael. Nagmata pa man ka, katot na. Barga, ako lang ginreview kining mga papel, kining mga deed of sale. Nga akong pirmahan ng ugma tali ni Mr. D. Nga mubayan sa ayuta na ko sa isla. Okay. Pero, darling, nahadlok ko. Nahadlok sa unsa? Basin niya og matiktikan tas mga tulisan. Imposible ka na, darling Marga. Walay nahibaw sa transaksyon. Ikaw ra, na si Federico nga makabantay mo, escort ka na to. O nga usap si Ula.
Raf, darling. Ug madawato na nato ang 100 million bayad sa kuyota sa isla. 100 million. Makasali ka, Daddy. Pantay ka na. Oy. Di, usang tanong na sa magkita. Oh, iho, alas 10 sa buntag. Ikaw ang akong bodyguard, ha, Federico? Oh, aron mabantayan ang 100 million nga dawato na tugikan ni Mr. D.E. Makasalig ka na ko, Daddy. Kita ang bukton ko. Pantay ka na. Ni ako, Daddy. Ni ako, your son. Nakatog na, Sir Rafael. Dili pa ko katugon. Huwag gawas una ko. Pugnaw ang hangin. Gibati magkatugnaw. Na-imagine ako ang gibuhat ni Federico diri na ako. Morgan? Huwag ka magkatog. Nga naguna-una ni mo. Kapantay ka na. Federico? Sabi mo, naghigwaos na ko. Kana, muna yung gustong termino, naghigwaos. Dili ko makatog. Kamaguna-una. Sa imong ago, sa imong pag-rebound sa akong gibuhat ni mo. Federico, maluoy ka sa imong daddy. Yes! Naluoy ko sa imong daddy. Nga dili na makaperform sa iyang kaakuhan diyan ni mo. Sa title pas drama, ako ang manunubos. Pinungdan nga, ako ang mutubos. Federico. Mahinumduman ako. Nga imong gikumot ang nakong buhok. Samtang... Hilom. Hilom. Og imong gikimpitan ang akong liog. Sa duha ni mo ka pa. Federico, may himong pausto na. Dayon, imo kong gipitat. Paingon sa ibabaw. Og... Pausto na. Dali na. Dali na ba? Minit na pag-ayo. Minit na pag-ayo. Dali na, Marga. Mananatog naman ka, Daddy. Tog na? Federico. Ano? Gigunita naman, tika. Dali na. Na. Uy. Ang sato? Sige. Uy. Si Ola. Diha ka na. Ola, unsa ka na? Si Bea! Ay! Ang saudali sa Rafael! Iring nalungkap! Unsa ka sungkap? Ang saudali si Rafael! Isungkap sa Iring! Ang nibal nga ula! Sige, diha ka na. Nibal yung ula na. Pistot, nagunitan ko na untas, Marga. Makanan na ko, yun na rin ula, yun eh. Ugsa, dihang gigunita na ko ang iyang kamot. Ya, akong gipislit ang kamot. Uy, baya ni Baos kini. Hala! Uy! Ay, ginoon ko. Nagmata pa na ikanyo, Federico. Bugo ka wala. Bugo yun ka. Baya ni mo. Kita ka niya ako. Ang asang natugong niya ako. Mapana kapag nagmata pa ko. Bitaw, no? Tuwantay ka na. Hanggaw ba na ako, oy? Hasta po si Mamarga. Wasat katog, no? Gilimutan tingali. Gilimutan. Wa man naguba ang aircon. Masig. Gitugnaw. O nang ligawas. Bitaw sad, no? Mayo gani kay kuan bantay na ako ang iring. Dakog
Unsa? Sungkapon unta ang sudan ni si Rafael, uy! Diya kinaula. Paya, di mo. Hey! Kita ka nagbuisit. Nirito ka diyot lang. Ano? Ako nagdagbuisit? Bakit? Ano nangyari? Sa may hinungdan mo? Nanimawag lang siya. Something fishy. Magkinilang ko sa akong mga lakang. Para dili makamata si Rafael. Umian ako sa kilid sa mong kama. Muhinay ko kita. Oops. Diyan kagikan, Marga. Darling? Anong karon ka lang, Diyan kabagikan. Kuan, kining... Nikawas ko tungod kay niinom ko gatas. Para ba makatuog ko? Mao ba? Di ba sa atong pagpanihapon, nag-inom ka naman og gatas? Gikuwangan ko, darling. Mao ba? Ngano? Nasuko kang mikawas ko. Kung nasuko ka, mabiyak na lang ko. Darling, Marga, kuwan. Mura manggudog. Mura manggudog to na kay pagduda. Pagduda? Murag nagduda ka. Kundiin ko paingon. Layas na lang ko. No. Ayaw ka nagbuhat, Marga, darling. Para dili na ka magduda. Mulayas na lang. Ayaw lagi. Para nangutana lang ko. Murang mangkod. Mura kagway pagsalig na ako. Para nangutana lang. Dilibi ako gusto nga. Makonsumisyon ka na ako. Mas maayo palagi mo piya na lang ko. Ayaw lagi. No, ayaw. Dili ko mabuhi kung wa ka, Marga. Lain mangkod. Makapahiubos nga bisag ni Arganita din sabay. Lain kayo kag pangutanan na ako. Sorry na. Pasaylo ako, sorry na, darling. Ayaw na paghilak. Okay na. Sorry na kayo, Gusto na. Dali. Unlan diri sa kumbukton. Unlan diri sa kumbukton ba? Dayon din kag amaamta. Darling. Susunod. Unsa ba gani kag pangutana nga murag may pagtuda ka nako? Layasan tagyud ka. Kasabot. Kasabot man, darling. Laki. Dikit ko gusto tudahan ko. Dili kid Rafael. Dili na lagi. Promise. Baya. Sa'yo kong nikamata. Akin, mangandam na ko. Alang sa mo pagkabuhato ni Daddy. Nga mao ang pagdawat sa payment sa yuta. Dito, yuta na mo sa isla. Nagbaligya ni Daddy. Ngadto kang Mr. D. Mr. D. Imagine, 100 million? Hola. Asan ang black coffee ni Darling Rafael? Di ana, Miss Marga. Good. Ang imo. Unsa may limuha? Hot
Milk. Sige, timplahan, tika. Uwa baka tumakabantay si Ola. Nga nag-abot ng Federico kagabi. Magya! Federico? Nasanta ni Ola ang nahitabo. Mahitabo unta nato kagabi. Pagkilom ra ko na. Tingali ko kantang Ola. Aron di na ka kulbaan. Mag-abot tas lahing kapit. Ha? Asa? Mo-text ra ko nimo. Kabantay ka na. Uy. Darling Raf, dali na, kaon na. Dili ko gustong mapas mo ka. Oh, thank you, darling. Dari. Kailangan nga busog ka. Busog ka, una tang biya, dari. Okay? Oh, salamat, Federico, iyo. Dali ko gustong mahanaw kag dali. Ining kalibutan na, dari. Oh, iyo. Bisan todog daw ka. Pero mahal ti ka, dari. Oh, Federico. Kamantay ka na, dari. O na'y tinutanay, dari. Ikaw, kamantay ka. Di ba? Usahay. Mangluod ko nimo. Pero, am-aman ko nga akong kaugaling. Para ba ka nang kamantay ka? Para hapo-hapo na ko akong kaugalingon. Muna siya, dari. Kinahanglan nga. Kaya magtinihi ka. Kamantay mo ko, ana. Aron di tamahot ng kwarta. Dili ba, dari? Correct, Federico. O karong adlaw, dari. Another tumpak nga salapi ang imong dawaton, dari. Yes, iho. 100 million pesos? On cold cash na, dari. Oh, yes. Cold cash. Duha ka malita. Tubag! Tubag ako dayon kakibot! Tubag! Good morning, kakibot. Good. Napoy kay good morning, ha? Bakit ko na? Matinahura. Abi mo, mugi ka na kami, ha? Mag-abot silang daddy 10 o'clock. 10 o'clock? 100? Okay, kakibot. Kina. Kinanglan nga, mag-abay ka mo, ha? Kapantay mo. Abay? Ha? Abay mo. Mag-abay, may. Kinanglan nga, kabantayan yun ninyo nga way mahitabo ka na mo. Okay? Patik, kibot. Ayaw yun niya si Piata ang pagbantay ka na mo. Kibot, ariglado. Ayaw lagi ng keyboard. So, kakibot. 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 Kana, very good. Oso karon ang tulis. Masyadog doon ay makaditik nga doon ay akong bahandi. Nga among dadon. Kita rami apoy man. Ayaw, bada. Okay. Nakabantay na ko. Magbantay mi ninyo, kakibot. Very good. Pero nangandam na may kakibot. Okay. Inigawas na mo din eh. Gikan sa mansyon. Naano ka mo, ha? Nagasunod ka na mo. Clear? Klaro? Klaro, kakibot. Daddy! Pinanggi akong daddy. Oh, yes, Federico. Okay. Ako lang mo drive, daddy, ha? No, na si Ola. Mau ba? Siya mo drive? Siya mo drive. Yun na. Asa na si Marga? Musunod na ka to. Marga, darling. Marga. Darling! Oh, Yan ko. mga to na kita. Ako pang kikuha ang bomba nimo para sa hubak. Oh, thank you. Kadiyot lang. Trapuhan akong imong nahumpi. Sinaw kaayo. Thank you, darling Marga. And then, spray handy kag perfume. Oh, okay. Ay, humot na kayo ko. Humot mo na, ano. Humot ka na kaayo. Thank you.
Ato na ta. Asa na si Ola? Ola! Ay, di ano ka niya rito? Asa na ka? Tara na. Kalit si Benny mo. Ayaw pagyaya. Ato na ta. Niya rito. Good nga. Nagtupad mong duha ni Marga sa luyo dari. Ako dari front seat. Aron sa ingon, ako'y magabantay ka ninyo. Nikamantay mo na. Salamat, Federico. Hola. Ati man ang imong pag-drive, okay? Niya rito. Okay. Ana ang akong mga kakibot. Nagunang usa ka motor. Then, duha sila ang sakay. Ang driver ug ang angkas. Manya sa luyong bahin, nagsunod sa laing motor. Nagisakyan sa kong duha kakakibot. Pakusge pa pagpadagan, Ula. Aron maabot tayo kita sa lugar. Niya, Rafael. Kita. Darling Rafael, kikulpangan ko. Ayaw kulba-kulba diha aman sa Federico. Di ako. Andam nga nalipod ka ninyo. Kabantay mo na. Andam kong ibuhis ang akong kinabuhi. Pagpanalipod ka ni mo dali. O sa kwarta. Atong dawaton. Negosyo sila si Rafael. Kuyog si Marga o si Federico. Nagdaan na sila doon kamalita. Mautingali na ang gisudlan sa kwarto. Kakuyaw ba ni? Uy, kumpiyansa kayo sila. Hinuon. Huwag matingali na kabatikod nga kwarta ang soda ng mga malita. Yan, nasa pingon din eh. Abli, Ola, Abli. Niya dito, ha? Oops. Oops. Nawatan mo sa kamalita. Isod. Niya dito. Isod sa baggage compartment, ha? Isod. Niya dito. Oops. Dali na yun. Diya pa. Oops. Isira na yun, Ula. Pagdali. Sir. Oops. Alam, bueno. Hanto na kita. Okay. Diretso na ba tayo sa pagpauli, Dari? Yes, Federico. Very good, very good. Tuyuan mo ko, Anisin. Ula, relax lang. Kuan, kining... Itulis nga na itong 200,000 lang. Kini ba ka nga minilyon? Sus, kita lang ba rin mo, Ula? Ibantay ka na. Kalawan ka. Di ako. Huwag magpaglabot ninyo. Salamat, Federico. Thank you. Sa'yo, Ula. Fokusin mo pag-drive, ha? Sir. Uy. Sige na. Police patrol car. Ano? Uy, ganun. Tunay. Police patrol ka. Nakita na ko. Nagsunod na to. Likontak bagag. Police, Dari. Mo escort na to. Wa man, Federico. Pao ba? Mingaw rin no, inting. Minus ang customer. Bitawin na kay da.
Ay, wak man di klase. Pero working holiday. Nindot sana, ikaw ipangutan na, ikaw rin tubag-tubag. Maustahan Ustahan na yun ta. na-realize Ustahan na yun. Nga? Ikaw ipangutan na, yung imo rin siyang tubag. Ayaw, wag na itig-tipol, uy. Ayun na, si Bill ba, nindool mo? Wak man. Nauwaw na na. Palayo na siya perminako. Bitaw, no? Ang guard ay, naay, maampingon nga, nagbantay nato. Oh, mura mag-gordya taga-England, oh. Maudyan, no? Kita. Uy. Yun na. Ano yung motor eh? Niyo, no? Patubil tingali ni. Lakaw, ito ah. Kani ka na, ha? Sige. Lo, may police car man na ni Aki. Nisaylo na ang police patrol car. Oh, Marga, darling. Sir, kanang tubilo na ta kay nani alarm na oh. Nanisigan na. Okay. Magpatubel kita. Nagkasoliskation ay. Ano na lang tayo mapatubel, sir? Ayaw diha, ola. Kontra na ko ng pamboy diha. Ay, dihan na lang danyo rito. Kay, nay, hupsan na ta. Dali na lang ta. Kiniya na ta. Wait! Armas! Duha ka tao nagtayo sila ka. Armas ka na ito, sir! Mga higala sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Maskara! Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Spinner, Randy Nakurda Tayad. Audio editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.